Tulo ka pasahero sa usa ka pampasahirong van ang patay. Human nga mabangga sa usa ka trailer truck sa Magsaysay, Misamis Oriental. Samtang laing rider sab ang patay. Human nga mabangga sa kotse nga gimaneho sa usa ka pulis sa Taguluan, Misamis Oriental. Ani ang report. Dead on the spot ang tulo ka mga pasahero sa usa ka pampasahirong van. Human ang nahitabong bangga tali trailer truck nga dunay dalang bulldozer sa Proc 5 Kimaya Consuelo, Magsaysay, Misamis Oriental. Pasado las 11 sa gabi adlong Biyernes. Usa sa mga namatay ang minor de edad nga babae, samtang samdan sab sa hitabo ang laing unom ka mga pasahero sa van. Sigon sa kapulisan nga padulong sa Hingoog City ang van, samtang padulong Butuan City ang trailer truck yang nahitabo ang aksidente. May gawas sa investigasyon nga samtang gabiyahe pulos ni kawat kuno ang truck ug van sa isig kapikas nga lane, rason nga nasangit ang van sa bulldozer nga karga sa truck. Base sa investigator na for filing ang kaso no kay ang katong RER to homicide, so murag naa sila compromise agreement, tapos ang i-file nila karon sir is ang RER to physical injuries, multiple physical injuries, o katong RER for damage of property.